Mapagsigarbuhon kita mo balita karong adlaw nga ang nagunang tambalanan sa atong kapulisan adunay malasakit center. Samtang niabot na sa 146 ka malasakit centers ang kasamtangan nga anaa sa nasod. Ug laing malasakit center beneficiary ang atong mapaminaw karong gikan sa Mindanao. Kana og dugang detalye ihatod kanato ni Assistant Secretary Girly Veloso. Mayong hapon kanimo, Asa Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon sa atong mga viewers and listeners sa RMN Bisaya Gyud program. Aduna nay malasakit center ang hospital sa atuang mga pulis. Niadtong October 25, giablihan ang ika-145 malasakit center didto sa Philippine National Police General Hospital sa Campo Crame, Quezon City. Ang malasakit center sa PNP General Hospital sa Quezon City mao ang ika-29 nga malasakit center sa Metro Manila ug ika-11 na sa Quezon City. Gihangop ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Eleazar ang pagbisita ni Senator Bongo. Siya giubanan ni former PNP Chief Dibold Sinas kinsa usa na karon ka Undersecretary sa Office of the President. Gidawat sa hospital ang labing unang Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President nga nagkantidad og 10 million pesos. Makadawat usab sila og laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Niadtong October 27, giablihan ang laing malasakit center sa Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center sa Las Piñas City. Uban ni Secretary Michael Lloyd Dino, former DPWH Secretary Mark Villar, ug mga local chief executives, mitambong ang amahan sa Malasakit Center na si Senator Bongo sa pag-abli sa Malasakit Center. Gitunol ngadto sa hospital administrator ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President. Nakadawat usab kini sa 10 million pesos nga MAIP fund sa DOH. Aduna nay 80 ka malasakit centers ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Samtang atong paminawon ang atong malasakit center beneficiary gikan sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang 42 anyos nga si Fe dako upasalamat sa programa tungod kay na libre bisan ang iyang laboratory fees. Atong paminawon si Fe. Ako si Filial, 42 years old, nagpuyo sa Corocono, Butadon, Kapatagan, Lanao del Norte. Ako nagpasalamat og dako kay President Duterte ug kay Senator Bongo sa ilang gihatag nga proyekto dinhi sa Kapatagan Provincial Hospital nga mao ang malasakit. Ako usa nga nakabenepisyo sa ilang proyekto kay nagpa-laboratory ko sa maong hospital nga wala ko'y nabayran maski piso. Daghan kayong salamat President Duterte and Senator Bongo. Alang sa gusto nga malibre ang inyuhang laboratory fees, mamahimo usab kamo nga mobisita sa labing duol nga hospital sa inyuhang dapit nga anaay Malasakit Center. Enjoy the rest of the weekend and stay safe. Kini ang inyuhang Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!